Regular nga klase na ang tanang level gikan sa pribado ug pampublikong mga tulunghaan sa Municipality of Governor Generoso, Davao Oriental kagahapong adlaw. Kini nahisubay ubos sa Executive Order number 49 Series of 2025 nga gipirmahan ug gipagula ni GovGen Municipal Mayor Juanito Kulot C. Hinojales sa nilabayng adlaw nga nag-anunsyo nga balik eskwela na ang tanang level sa mga tulunghaan sa nasambit nga lungsod. Kahinumdumang dugay-dugay usab nga gisuspenso ang klase sa GovGen gikan pa kaniadtong Oktubre 10 tungod sa sunod-sunod nga pagtayog sa kusog nga linog kaniadtong milabayng Oktubre 10 ning kasamtangang tuig nga nasundan pa og laing kusog pa nga mga pagtayog og daghan pang hinay nga mga aftershocks. Subay sa gipagawas nga Executive Order ni Mayor Hinojales, gipasabot ni ini kini base usab sa rekomendasyon sa mga eksperto human nga masusi og suta pinaagi sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kun MDRRMO sa GovGen kauban ang Department of Education, GovGen District o mga concerned agencies. Hinuon, gipahimangnuan ni Mayor Hinojales ang tanang mga school heads o administrators nga siguraduhon ang ilang kapreparado lagip na ang seguridad sa tanang estudyante karon nga niabli na pagbalik ang klase. Para kanunay healthy ang pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa Davao Oriental. Para sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si Katropang Vicente Pichon IV, XFM News.